ikabalos ko pagpasalamat. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pagawit, ikabalos ko mga pagkain, ikabalos ko nimo. Sa bubang mga unos sa balon, ang pananging aso, huwag mahutipuso. Tulong ko bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahalo, kay nakakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pasayang ikabalos ko, ang paluso ikabalos ko pagpasalamat. Ikabalos ko nimo ang pasinggit, ikabalos ko ang pagawit, ikabalos ko ang pagkain. Shine FM, Adonai Kadaugan. 95.3 FM. 95.3. 95.3. Ikabalos ko ang pagluso, ikabalos ko pagpasalamat. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pagawit, ikabalos ko mga pagkain, ikabalos ko nimo Ginoo. Pagkatamis sa imusaan, kung parang dumuning akong galak, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang puno sa pagparayan. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw, mulukso ta, sa lumbang agisan mo kata, na may gusto sama sa agila. Dili ta magkaruya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Pagkatamis sa inusahan, kung parang dumuning akong galak, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang puno sa pagparayan. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw, mulukso ta, sa lumbang agisan mo kata, na may gusto sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya, na magpasan sa atong mga dala. Sayaw, mulukso ta, sa lumbang agisan mo kata, na may tusog sama
giluwas nimo ang kinabuhi ko. Gusto kong mulok sumudagan padulong ka nimo. Kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Gusto kong musinggit mo awit ka nimo Ginoo. Tungod kay maayo ka man sa kinabuhi ko. Gusto kong mupapamuki ay kamot di bayaw ko. Kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Ayaw mo dahil kanino Ginoo. Tungod kay giluwas nimo ang kinabuhi ko. Gusto kong mulok sumudagan padulong ka nimo. Kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Gusto kong masinggit mo awit kanino Ginoo. Tungod kay maayo ka man sa kinabuhi ko. Gusto kong mapapagmuki ay lamot ibayaw ko. Kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Kay giluwas mo ang kinabuhi ko. Ulihan tagkalipay ang atong pagbanutan. Human sa kalabhion may adlaw na musubang. Musayaw sa kalipay singgit ang tanan. Nagsinusun sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw ang gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang una. Himuha siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi dili sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisag kalimutan. Punta sa tanan Mixon. Mahal Ang oras alas 4:16 na ligat ng napit sa kabangtagon nga gihatag sa Dios. ang mapabili. Labi na sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live sa Bisaya sa Mindanao ug sa tanan nato mga kagalayan sa Shiny Ang 95.3 sa paninigid sa kabukiran sa Tanay City, Negros Sari. nga ako dako Labi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi from Pulol, Bindoy, Negros Oriental. Sa mga Tratsi family o sa mga Yo family, kumusta mga diha sa Bindoy? O sa kinabuhi ni Ma'am Kalmalanta. butang Good morning, Pastor. What's it? Masak, lapo-lapo. Samtang makajote o nako karon ang mga 5 Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga kagapasak. Kinabinasa lapo-lapo mga kaigsunan. O sa tanan nato mga pinalangga nga mga follower o listener sa Shiny Fame. Medyo dili lang kita ka live permit tungkol sa tukol nga mga obligasyon ato po ni nga gibahin-bahin mga kaigsunan. ang sa Ang ato nga General Station Manager mga kaigsunan nga si Pastor K. Ryan Makasaon. nga ako dako Ano na sila yung mga plano pagbisita nila yung mga dapit maigsoon sa taas-taas na mga panahon na wala sila nakabisita tungkol kaya ato na FM Radio ang ipilang sa Ginoo nila mga dapit yampingan sa
sa Dios. Exon. O kontak lamang sa mga kaigsunan ko na doon ay mga dili na to kaya nga introduksyon o nga ato po din ang hinay-hinay o study kung sa mga dapat o kagaya na to nga mabuhat para ma-maintain ang kaanindot sa mga gadget, mga kaigsunan. Sa kalan sa labing halang doon nga Diyos o sa tiyaw sa kalangitan, sa kalan sa Atong Station Manager Reverend Gideon Candelario, sa kalan sa Atong General Station Manager Reverend Brian Makasaon, ano sa paginiyo ang higala, ano ang sunugoon, ano ang amigo sa social media sa Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa mga OFW na nanibala sa nakalaing-laing mga nasod, mga igsoon. Sa itong mga kaubanan din sa pagpangalaga din sa City Balog o diha sa dapit sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastor Efrem niya Kanturan o sa iyang mga assistant pastor si Pastor George Panerio, Pastor Rajinki o diha sa Kasagangkal nga pinanguluhan sa ni Pastor Arnolfo Villagantor kauban niya si Pastor Nonoy Arias o sa matagusan ninyo ka mga pamilya, mga anak, mga binalay, mga apo, mga pamangkon, sa tanan nga mga Aguilar family, o sa uban pang mga pamilya diha sa mga dapit nga nagkayusa sa house church diha sa Panimalay sa mga Villaganto family, diha sa area doon sa Kasagangkal sa Panimalay dayon ni Pastor Arnolfo Villaganto. Labi na sa atong kauban sa diha sa Bako sa pamilya ni Pastor Argos Arias. Nabisita siya ng atong biglabay ng mga adlaw ng atong last Sunday. So, hindi mo namin. Magilabi na sa atong mga kaubanan diya sa Kagwe, sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, maayo, tagtan niyo tanan. Sa tanan nga mga follower of listener, meaning mga dapit nga nagasunod. Meaning atong nga programa. Atong pasalamatan ng Diyos. Atong General Station Manager na kumusta siya, kumusta man diya ang FM Radio. Muna nga atong pasalamatan ng Diyos. Until now, magtulo na katuig karong Mayo, Jace, tulo na katuig ang FM Radio. Muna nga pinagi sa pagkamayo sa Ginoo. Wow, until now, nagpapilit na gyapon ang FM Radio. Uban sa iyang tabang iso. Kapag gayit nag-aantao kaning palayan, kanunay, every month at imagine may soon balayran sa Norico o sa Wi-Fi pero gati mantas Ginoo. Ano na yung mensahe si Ma'am Norbert na yung Francisco Mori Pastor sa tanan nga nagsunod ni ining mao nga programa dalay ko ng Diyos sa kanunay diya pag-atiman ka na to. Wow! Mao na yung mga maanindot na mga mensahe na atong manungog magsoon na pinaagi sa pagkatiman sa Diyos. Ikaw o ako, until now, buhay pa din sa kalimutan. Pag-abot ang mga igsoon. Labing kamanan o may kumaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pag-abutan. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa mga kinabuhi. Labaw sa tibok na akong Panimalay, sa akong amang turo ka mga anak, sa akong asawang anak karon sa Saudi Arabia, sa akong agangan, o sa tanan namang kaigsunan nini sa Balog Amahan, ikaw magapanalangin sa matag usa, na di ang kadasig, kalikon, o pagpadayon, paglahutay, sa pagday, paghimaya, pagpasalamat na kanimo, amo ni mahimo, diha sa imong atubangan naman. Bisa pa man sa mga kaigsunan dapat sa Pilipigan, na pinanguluhan ni Pastora Efrem na Kanturan sa imong mga lagad, Pastor George Panerio, Pastor Rajinki Panerio, o sa uban pang mga kaigsunan sa mga dapit nga nagapadayon sa pag-himaya o nagpadayon sa pagbuhat o yun sa imong mga kabubuton ng mahal. Isa pa man dapit sa Kasagangkal, Lord, ikaw magpanalangin sa mga Villagantor family, sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villagantor, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, sa pamilya sa mga Aguilar family, o sa upan pang mga katauhan o Diyos na nagagayusa sa mga dapit. Ikaw, Diyos, magpanalangin kanila
kung ikaw magtagpo sa tanan ng mga paminahanglan. Bisan pa man o Diyos sa pamilya usab ni Pastor Argos Arias na sa bakong Lord, ikaw siyang anak, bisan pa man sa iyang asawa nga naa karon sa Saudi Arabia, ikaw sa mga proteksyon magabantay, imo siyang ampingan kanunay diya sa imong pagkamaayo man sa pamilya, mga elite family diya sa Campo Lord, sa pamilya ni Brother Mario Elhic o ba ni Sister Roslyn, bisan pa man sila mga anak man, ikaw mag-supply usab sa tanan nila mga panginahanglan. Sa tanan na mo mag-igsunan din yung mga dapit, Lord, ikaw sa mga panalangin sa mga usa sa among pagmaningkamot din sa kabukiran, ikaw Diyos magahatag ka na mo kusog o kanunay ikaw na mo pasalamatan sa kusog nga imong ipiyal ka na mo man. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live o sa Bisaya sa Mindanao o sa laing mga nasod amahan, ikaw magapanalangin kanina nga bisan pa man sa matag usa namo ka mga panginahanglan, obligasyon nga imong isangon ka namo, Lord, amo kining mabuhat uban ang ikalipay na mo ka bisan unsa may mahitabo sa among kinabuhi, Lord, bisan pa man unsay sitwasyon namo doon na may kalisod, doon na may mga problema, mabaladon man apan diha sa imong katubangan, ikaw o Diyos maghatag ka namo kagawasan ining tanan, Lord. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman sa among station manager Pastor Gideon Ganlario, bisan pa man ni Pastor Kim Ryan Makasaol sa mata usa nila ni Malay, tagbuha sila sa tanan nila mga panginahanglan, tungod kay wala kami arang mahimo sa mong pagalingon kung wala ikaw sa mong makinabuhi. Labaw sa tanan ni mga dapit kining mao nga FM radio nga imong ipiyal sa imong mga alagad, ikaw maga-proteksyon ini kadian diha sa imong pagkamaayo, Diyos, imo kaming giamuingan o kami imong gisuplayan sa among mga panginahanglan dinhi mga dapit, Lord God. Salamat o Diyos sa among pagtugi dinhi sa kabukiran, pagpanguma, pagpamuhi, Lord, imo kining panalanginan tungod kay andam ikaw mo panalangin niya itong mga katawhan nga imong gikahimutan kanunay, Lord Jesus. Ining takna og dapit sa paguntagon dumog himaya nga nalamig kanimong tanan, inagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo kay Soon. Ining atak na og lapit sa kabuntagon ang atong oras alas 4:25 labi na sa akong asawa nga nakaron sa Saudi Arabia. Mga 8 months na lamang maigsoon, mahuman ining July, ining August, wala na lamang ka bulan, murag dali ra gyud kayo, dili kay murag pagkadali ra gyud igsoon. Muna nga sa atong kinabuhi, dili na to kabalan maigsoon, abot-abot sa isinta pohon o nihatag sa Dios. Nahatagan patag panahon din sa kalibutan nga pagkapaambit pa sa kahibalo gikan sa Ginoo, dili kahibalo gikan sa tawo igsoon. Dahil ato gitun-an, dili lang sa eskwelahan o dili sa simbahan usab o sa ministry o ang pinsay sa Dios nga maoy mugiya ka nato igsoon. Ang ato karon nga topic that is guidance. Doon na tayo mga hari kami ato na naas kasulatan ato basihan. Kung unsay mahitabo nilang duha, si Saul o si Nabucodonosor igsoon. Si Saul sa diha nga nanginampog siya, wa na gyud siya magsalig sa Dios, patay gyud si Saul. Pero si Nabucodonosor maigsoon, babasihan nimo ang kasulatan, basihan nato ang kasulatan. Pito ka tuig ikastigo siya, isinutan siya sa iyang pagpahinampog, sa iyang pagkahari sa maong panahon ni Nabucodonosor igsoon. Within 7 years. Imagine na to igsoon. Muna sa itong kinabuhi pa karon, kung usahay ang atong pagpangalagad, ang atong kinabuhi, doon na mag-yung sitwasyon nga usahay mo taas ni ato ang level sa panginabuhi, kung kinsa ta ka ni ato, mahirap gyapon ta mga igsoon. Kung mahitang mo tatag sa diha nga naatas ka lisod, pagka adunahan ta, mahirap gyapon ang atong sitwasyon, dili kay mo prahin na sabta mga igsoon. Even sa ministry, kung mataas man ang atong rangko, mahimo matang gitawag o founder, mahimo matang giuswag sa panginabuhi, mao gyapon ang atong pag-atiman sa atong isig ka tao, dili nato ikapasigarbo, dili nato ikapaninanan sa mga igsoon kung sa takaron. Kaya doon may mga tao mga igsoon even sa nagalayng-layng organisasyon, doon ay makakonsulta nato nga may mga murag nausap man na sila pastor. Wag matay mahimo anak kung maunay desisyon sa tao, igsoon ang importante. Ang ato raga na ibutang sa itong kasing-kasing na
kining ato ang kasikat sa kalibutan agi ra ini. Ang importante mga igsoon, maningkamot ta kung si kinsa ta kani adto until now and forever maura gyud ta dili kay mausab ning ato ang tuning lahi na usab ang istasyon mga igsoon. Usab na tuning mga igsoon ka na mo pili kag istasyonan lahi na sa nagyaw-yawan na. Muna ko nangalagat kas Ginoo, nagtuon ta kulong sa Ginoo, ang atong gituonan ang kinabuhi ni Jesus ug ang pamaagi sa Dios. Dili kay pamaagi sa tao, dili kay pamaagi sa karitula ug unsa pay ato ang isandigan karon kay di ko na makaluwas na to. Hindi ba? Una kini atong programa bisa dili magyuta always ta maka live derivation. Even ato ra yung i-play mga kansunan kining mga awit makalangit. O niya kung doon na tayo lakaw, ako masabning iyo, maadlaw. Muna karon mga ison, kay wala na ako kumidyote, kay base sa amo angadin sa CIT, wala madayon ang mga pagama sa mga landamon sa accreditation. Tungod kay doon ako'y daghang mga kapulihan. Kung nagkapong adlaw, aming uli lang yun may mga ison, ko sero, mauli na lamang may kay wala man po may trabaho o niya sa eskwelahan. Hindi pa man sunod bola na klase, so paulit tayo na nanamok saging mga kaisunan. Paulang ko na. Ang importante mga ison, ang ato baka oras matag-ad na wagay bakante. Dili kay nanatay panginabuhan sa sudan, nanatay income, magsalig na sabta mga ison, no. Kung asa ka nahimutang, kung sikin sa tagani ato, maurag yapon karon. Muna sa atong kinabuhi magsud kini kapogi di na magyuna mapugngan sa tawo. Ang importante ato pong i-balance ang atong kapogi. Mupogi ta sa ato ang para sa atong pisikal nga bahin, mupogi sa ta para sa maya sa Dios. Di ba? Atong i-balance magsud kay kung dili nato i-balance, matuwang ning ato ang kinabuhi. Bisan asa ra gyud ta mag pamino ang magsud asa tong kusog-kusog ala adto sabta puyo-puyo. Wala tayo pundasyon anak sa kinabuhi. Wala ka atong ipasalamatan ang Dios, meaning ako kay pribilehiyo. Ano atong milabay nga mga panahon. Dili maginagin hapon ang atong general station manager nga i-communicate nato. Kaya nakabalo magina siya nga agikot kini ato ang oras sa isuon. Wala ka ano na sila yung mga plano sa pagbisita dili tingali gilingaw na nato ang mga kagalaan mga kasulon kay kami sa ikan gayon sa lalabitan. Labi na sa ato ang station manager na mapintan sa mga pagbisita dili sa umalabot nga Disyembre. Ano lang yun isuon? Muna sa atong kinabuhi isuon, kung atong i-enjoy ang atong kinabuhi des pagpangalaga, wow, hapit na sa Domingo. Masama maroon lawa may isuon, Huwebes, pizza cheese na sa Hulyo. Hapit na matuwa-tuwa sa Hulyo, Agosto, September, wa na, ber na yun. Kung ato lang yun nga ikalipay ang atong kinabuhi matag-adlaw, uban sa imong pamilya, pagkadali agis oras. Dili na ito ikahibalaan mga isuon, muabot na tag 60 ako isuon. Karong Marso, mag-48 naman ko, pero ang ako una-una, ako nga sit-up, muraga DC raman. Ano man, di-enjoy na ako ang kahimtang diya sa pagpangalagad sa Dios. Dako sa tanan sa obligasyon nga gisamon nato. Kay matakusa ka nato, so na may nagkalain-laing obligasyon nga gisamon sa Dios. Dili nato ihimo problema. I-enjoy nato ang pagkamaayos Ginoo sa ministry, sa eskwelahan, sa simbahan, sa katilipan o sa madihang iso. Dili na tumimon ang problema sa ni pastor ay. Kung ang tao may son mangitag problema, bisa way problema, naagi problema. Amen ba? Mao nga, tanan ba iso pasalig man na sa Dios, dili man na pasalig sa Dios, dili man na pasalig sa tao. Nga bisan unsay atong pangayoon, kung ikaw nagkinabuhi sumala sa mensahe Ginoo, takbuon mo kas Ginoo. Bisan unsa pa nakabugat. Pero mangayo tagay din sa Dios. Mangayo ta niya. Kaya kung dili ta magpagiya sa Dios, kinsa man day mugiya nato si Satanas.
Nga si Satanas maigsoon lahi man iyang giya. Pagpangawat, pagpatay, pagguba, pagdaot sa atong pagkatawo. Mao man ay iyang papel. Ang papel ni Jesus ming-ari siya sa kalibutan aron ikaw ug ako magkinabuhi nga madagayaon. Dili siya gusto igsuon nga mainulti ta. Mao nga ang tao sa kalibutan gihatag kagawasan. Nagdepende sa tao sa iyang desisyon nganong ang tao mainutil. Hindi man punuto og mensahe sa Dios. Mas intervenon pa man ang kalibutan. Diba? Mao nga sa atong kinabuhi igsoon, dapat kanunay ta mangayo og guidance gikan sa Ginoo, dili guidance gikan sa tao, dili guidance sa karitula. Kay ang karitula na ako na kahulingon nilang rule. Diba? Nagkalaing-laing man nga role sa simbahan. E mo ingon gani ang pastor nga, ako'y magbuot ani. Tapos mga alagad sa Ginoo kasama niya, oy kadaghan. Magpasinampok pa man sa title sa simbahan. Wala tayo kapanginan sa magsol, kaya natungharan na ng title sa simbahan, pinaagi sa pagpa-enroll na to o paglukat sa gitawag o si aron ta dili ta illegal sa gobyerno. Pero dihas mensahe sa Dios, mao gani atong paningkamutan nga ang atong kinabuhi ma-inline ba sa mensahe sa Dios. Dili lamang usaduha ka mga alagad sa Dios nga mokonsulta nato. Nato pa niya pastor. Parehar man ta mi og pagtulunan. Parehang may alagad sa Dios, iya halhay man iyang teaching. Yaw sa may teaching pastor. Okay mo ng bisyo para niya. Ayaw. Ako singing dili na mao. Kung Biblia itong basihan, dili ta mo compromise sa bisyos kalibutan. Kung alagad ta sa Dios, dili ta mo sugot eksuot nga muo kita sa mga bisyo sa kalibutan. Kung ang pamanganin ng doktor maison ayaw na ani ha kay makadaot ang kinis imong lawas. Bagay doktor of medicine. Kita igsoon mga alagad sa Dios unsa may ato ang tambalan espirituhanon nga bahin. Unsa may makatambal niini, unsa may makaayo niini. Aron malikon ang atong espirituhanon nga bahin ug motubo ni diha sa pulong sa Dios. Mensahe sa Ginoo dili mensahe sa tao. Mao nga atong basihan ang kasulatan ang mga tao kaniadto ba mao ni silbing pundasyon nato igsoon. Ngunit kuhaan nato basihanan nato sa atong kinabuhi. Sa atong pagpangalaga dili na basihanan nato title nga karon ra nitungha. Hello. Mao nga sa atong kinabuhi maigsoon kung nagbasa tag pulong sa Ginoo, katong mga tao nga mga ngilngig kaniadto nga gisilutan sa Dios o katong mga taong ilado kaniadto nga gipanalanginan sa Dios, maoy himuon natong hani pagkakaroon until now and forever sa katapusang gutlo sa atong gininawa. Amen ba? Sama sa kinabuhi ni Salmista David, sama sa kinabuhi ni Joseph, sama sa kinabuhi ni Elias, ni Moises, ni Noah. Kay Biblia man natong gibasa, dili man newspaper, dili man mga balaod sa kalibutan. Amen ba? Kaya ang balaod sa Diyos, dili ko na siya mausap. Dili na parehang mga ordinansa. Ordinansa sa barangay, ordinansa sa city, ordinansa sa Pilipinas. Kung si kinsa na sa bulingkod, lahi na sa ang balaod. Wala ba yun naka-implement sa Republic Act kining balaod karon nga mga motorista nga grabe nagyud ka ngilngil mura nag mga superman anang karsada.
Unya kita wala tay giyas Ginoo. Dili ta mo parelax igsuon. Usa mo usab ta piti pataya na to. Yatong minglabay nga adlaw igsuon. Minguli ko mga kaigsunan gikan gyud sa Norso. Unya doon ay sayin ang Dios sa akong kinabuhi nga well ko nag-angat diha sa Paleo mga igsoon gikan sa senior high school. Dili gyud ginhapon nga kato pag yun nahitabo nga dunay langgam nga mintagbo nako nga langgam nga tingkarol. Kanang tingkarol mga igsoon ang batasan na malituhon mi ko na. Kay manuhit ba na mga igsoon? Usok na kay manuhit ka ng tingkarol. Labi nag mangitlog na lakson mi ka na. Ming pasok sa motor diya sa tubangan. Dayon akong angat. O niya kung dunay mapasok diya sa tubangan mga igsoon nagpasabot ko na baliksan ko na nimo. Nganong ning pasukit siya nga naglupad raman nganong distrikta magisagdakit sa akong atubangan diha sa motor. Di wa magyud ko mahimutang mihulong ko sunahan akong gibalikan di ko matay matinghalit yung tingkaron lang. Usa ko ning dayon dinhi kay doon ako USB flash drive nga nabilin para sa akong mga dokumento nga i-attach sa ako ang DTR. Dili balik ko pagkalas 11 siyempre. Ato Martes igsuon hita ko. Nabalang doon ako sa kanunas Ginoo, nangayon ako guidance sa Dios. Kay before kumulakaw, naagi ko yung mga pag-ampo, bisan in few seconds. Sikat lagi na kani ato igsoon, mga muyo yun ko sa Ginoo, usa kumulakaw. Dili pang koros, ana, okay ra kayo na. Sa uban. Pero lahi man ang atong patukuranan, dili naman need ang panguros. Naago kay mga mensahe nga ipaabot sa Dios na before ka mulakaw tabunan ka sa mili nga dugo na sa Ginoo nga ang mga anghel mao'y musapnay sa imong kinabuhi while ka mag-travel. Pag-uli na ko mga igsoon mga alas 5:30 na lungit-ngit na kay siyempre naulahit ko gamay nga napapagihapit sa pais diha sa Pal-igod mga igsoon gasupirman naman yung mga motorista. Kunya diha sa kilid nga area, tagakanglanghat tingali itong mga tawahan matod pa sa una nga kini mga motor is bukid karo, makaangin inko. Kag wala ko nilikay o wala sa kunihuno, patay tingali ko igsoon. Mao na to ang sign sa Dios inko niining mag-adlaw do na gyud kababalaghan sa akong kinabuhi. Ninguno gyud ko maigsoon kay di na magyud sa ka monitor sa iyang motor. Perte na magyud kusoga. Una ako mga panawagan na sa mga motorista nga nakadungog karon, higugma ang inyong kinabuhi. Pero kung wala mo mahigugma sa inyong kinabuhi, ayaw ko kong pangangit sa mga tao nga nagminatarong diha sa kasada. Munang ningunong gyud ko maigsoon inko hubog to or dili. Sa dili matuhubog, ikaw pangangin naman na. Na ako'y mga gagmay mga anak, inikuli na ako dire. Muhalog na ako. Kung nahitabo ito maigsoon, asa mo ko paingon? Hospital o ministeryo? Kung wala patay Ginoo, kigwa ko ni hunong igsoon, patay yun. Perting kusuga, ingo kang 100 ang dagan ato, kag perting ka Superman naman. Paglantaw na ako sa unahan kaya sanlas man ko igsoon. Kukusog na magyud kaayo, di na magyud sa ka kuasi ang motor. Una nga ang atong amigo diya sa Pal-e ingon siya ako ning i-konsulta sa atong kapitan. Una atong mga barangay captain dinis Kabukiran, ilabi na sa Santo Niño mga igsoon, dili lang usa ang mga disgrasya tungod sa mga haras kay mga batan-on. Mahala ang inyong kinabuhi. Higugma ang inyong kinabuhi. Walay laing kinabuhi igsoon o salang only one our life. Walay baligya nga tiil sa tianggi. Kung mga puktob ning atong mga tiil, ang makaluluoy katong nagminatarong intawon sa karsada nga nagkinabuhi nga Diyos nun. Kunya maangis mga tao nga wa na. Kung doon na tayo problema may igsoon, di na ito ibutang diha sa highway.
Kay daghang maangin. Wala ta kabalo mga kaisunan. Sikin sa mga tao na as karsada, wala ta kabalo ikabayad kaha ng ato kinabuhi. Pag-atiman sa mga pamilya nga maapil sa ato ang kasikat. No. Niingon jud kong maigsoon, makabayad kaha ang mga tao sa mga tao nga ilang maligsan. Kay maligsan magyud unya klase biya, ug natungon og klase. Lokoy kaayo ang mga estudyante. Ano na yung mensahe si kalmado lang tabay. Tinuod yun ang maison. Kalmado lang yun ta. Kaya doon na tayo Ginoo. Relax na ko isoon. Kaya may paharurot sa ko, patayag yun. Doon na siya mensahe o. Daghan kaayong kamote, rider karon pastor. Pasagan nagpadagan, murag nakatag-iya o karsada, tinuod gina. Kanang karsada may so that is public road, is not. This is not personal. Public road. Unsa man ang public? Tanan makagamit. Magamat ka wali mo karsada kung maunay ato kinaya, ako diri anas pang yun. Doon na may mga tao sa kalibutan nga wala na ipili sa kinabuhi din sa kalibutan. Dili ta mangangin sa uban nga nagminatarong diha sa karsada. Mga batanon karon, wala na bagay mga lisensya. Wala na bagay mga listro ng mga motor. Unya katong mga tao nga nagamping kompleto. Kay kasagaran maigsuon nga nagbasig o balaon, mas maampingon pas karsada kaysa mga taong mga muryo-muryo. Ato ning girilit ang atong mensahe karon. Pila ka mga hari kani ato nagpasigarbo nga wala nangayo o guidance sa Dios. Gibuyag sila sa Dios. Mao nga ningalog ko sa akong anak. Namalandong kulo, salamat sa imong pag-uban kanako. Naguna-una ko maigsoon sa kong gagmay mga anak, sa akong obligasyon. Dili pa buot ang Dios nga mahanaw tas kalibutan, gumikan sa mga tao, mga dangag des karsada. Mao ni tinuod ison. Unyag mga disgrasya atos mga ginikanan. Except sa mga ginikanan nga nagtinarong, mahala ang inyong kinabuhi. Kaya walay kinabuhi nga baligya diya sa Tianggi. Even ang doktor, dili na to abusaran ang panahon nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Ampingan na to ang atong physical gabay. Amen ba? Natay obligasyon matag sa kapamilya. Manghinaot ang inyong ubos nga lagad. Makuhaan na ito pagtulunan. Dili lamang area din sa Santo Niño. Dili lamang area diha sa Paleo. Kadaghan kay mga balasupas diha nga mga kapila na po diha ay sorry. Akong amigo may sorry iyang gigukod. Ipiting kusoga kapadalagan nangilo og area. Sa payag na mga lisensya o na mga listro ng mga motor na kasagarang mga balasupas kana may dili kompleto Ginoo. Amen ba? Mausap ang atong pagpangalagad sa Dios. Ang mga astig kaayo mo compromise katong mga alagad sa Dios nga wa moy klaro. Kini atong programa maison wala na nagtudlo nga mahitong pawa ta sa kaaluotan sa atong kinabuhi. Nagbase tag mensahe sa Dios. Wala ta nagbase karito. Ano na yung mensahe si Pastor Emitin Candelario gikan sa Saudi Arabia? Good morning Pastor Safri Romano Candelario. O sa tanan nga mga pinangga ng mga viewer o listeners sa Sign FM, God bless everyone. Ako lang yung panawagan mga kaisona. Mahala ang inyong kinabuhi. Kaya walay laing kinabuhi magipiyal sa Diyos. Human ining kinabuhi matapos sa mga tubang sa hukmanan sa akong Ginoo. Dili mga tubang sa hukmanan sa gobyerno. Atong basihan ang kinabuhi ni Saul o kinabuhi ni Nabucodonosor o ang kinabuhi
ni Haring David. Sa tulo ka mga hari nga atong kuhaan o pagtulunan, si Haring David bisan siya hari ning ila siya sa Dios. Doon ay mga mensahe ni David nga mingingon siya, dili na ko hikalimtan ang imong balaod o Dios, aron ako dili makasala bato kanimo. Sa tulo ka hari, si Nabucodonosor, si Haring Saul, o si Haring David maiso na ang nakasunod niya, si Haring Solomon na iyang anak. Si Saul o si David maiso, gibangkaw si David, gihagit si David sa panahon ni Saul. Pero relax na yun si David, nagpadayon lagi ako sa pag-play sa alpa, kaya na-fail ang presensya sa Diyos. Ang presensya sa Diyos igsoon, maunay muhatod ka nato nga mahimo tang makapaubos, mahimo tang kalma kanunay. Kaya na may mga panahon igsoon nga sunok-sunokon gyud ka. Na may panahon mga kaisunan nga sunok-sunokon ka sa mga tao may klaros kalibutan. Na may mga tao may klaros kalibutan. Na naguna-una mga kaisunan nga kung mamatay, waa na. Dili na ko tamangangin mga kaisunan sa uban nga nagtinarong di askasada. Kinibang bisyo kahilayan sa kalibutan, makawala gana o makawala o may kaugmaon sa tao o niya mangangin pag-uban, mahala ang inyong kinabuhi. Aron ato maampingan ang atong kinabuhi, magbasa tagpulong sa Dios o magkinabuhi nini. Mga alagad sa Dios, dili sabta mo compromise. Amen. Kay mauman ay atong obligasyon. Dili kay mangandoy ta mga kaigsoon na mapastor ko, magwali na gud ko, musikat ni ko kay nanay mo ingon ako pastor, pastor na. No. Ako bahala walay mo ingon akong pastor. Basta kay atong gipaningkamutan nga magkinabuhita nga inlahin sa balang kasulatan. Atong basahon may ang mga Salmo 121 versikulo 3 ngadto sa 4. Kung atong basahon gikan sa versikulo 1 ngadto sa 8, kini nga mao nga kapitulo igsoon. Si Salmista David mga igsoon, tanan niyang desisyon kanunay bisang nag-intriga, nagtugyan sa Dios. Kung imo basihan ang tulo ka hari, si Saul, si Haring David, si Haring Nabucodonosor sa panahon ni Daniel, nga sa diha nga nagarbo si Haring Nabucodonosor garayaw diangon sa langit, ingon siya nga pinaagis akong mga kamot, sikat ko. Diingon doon ay tingog sa langit, ay ayaw pa si Garbo Nabucodonosor karong adlaw gibawi na nako ang imong giharian ang imong giangkon. Pabuton ba nato mga ison nga bawian ta sa tanan natong naan nato karon? Even ang atong kinabuhi. Kung ako'y alagad sa Ginoo nga ni-konsulta nato pastor na hambog man na sila iko mo ba? Wala naman may makita balik. Abay kay na anak ko yung mga sakyanan, duha na sakyanan iko dili ko tingalin pa siya, depende na sa tao. Kay bisag mag-raptor patabi sa kung sa pay ato ang service mga kaigsunan, igo rapita gipialan anas Ginoo. Bisag mag-chapel pata. Amen pa. Mag-unsa man, mabawi atas Ginoo sa atong hinalaman nga kinabuhi. Kinsa may mosakay unyaan. Una mitras buhi pata. Dili na ito ipasikar ko na atong pagkatao iso. Kung si kinsa ta kani ato, maura gyapon ta. Dili kay kung muswag ta, mausap dahil ng ato ang Johnny. Watay angay igsoon. Kung watay angay sa mga tao sa pagkaha sa Ginoo, makining tanan nga atong nahuptan, propesyon, kabtangan, gikan sa Dios. Atong basahon igsoon ang kapitulo 121 versikulo 3 ngadto sa 4.
Si Salmista David mga igsoon, mataglanggaw niya, nangayo bisa og tabang. Magampo siya kanunay. Mao nga wala tay laing sekreto before ta mulakaw aron giyahan tas Ginoo. Magampo ta igsoon, dili kay ipanguros na lamang na. Unya wala tay giyaw-yaw pagpasalamat nga tos Ginoo, Lord ikaw maguban. Dili madala panguros igsoon ang proteksyon gikan sa Dios. Amen ba? Dili madalag imagine. Matupad dire mga igsoon, tanawa ra ba ng mensahe sa Dios? Dili niya igatugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Kinsay dili mo tugot nga madakinas ka? Dios. Nganong dili makamadakinas? Kay ang imong tigpanalipod dili siya matulog. Kinsa may dili matulog? Ang Dios. Pero kung ang tao kulag tulog, mag-insomnia biya, magbuhi-buhi biya maigsoon. Sulay in one way. Imong tulog duha ka oras, patay ko na tayo ng tao ana. Bisag doktor pa imuhang konsultahan. Kaya na apoy mga organisasyon sa kalibutan nga dili mo tuog doktor, hangtod mga matay na hinoon. Dili na to ilitera pagsabot kanunay ang Biblia. Pero ilahasab na di sa tamuhukom ana. Ang gilikaya na to nga dili tamuhukom sa atong isikatao. Bisan unsa pa ilang bisyo. Kaya wa matay katungod nga muhukom. Nga mo ingon ta wa na gyud mo'y kaluwasan, maimperno na gyud mo. Ayon sa una to pag siguro nga wa pa may paghukom. Kung magbag-od ay na pag-abot sa panahon nga ang Diyos magapamuhat siya ang kinabuhi o mo surrender o magkinabuhi, sumala sa imong kinabuhi. Ang Biblia igsoon, ning-ingon ang Diyos, ako ang paghukom, dili inyo. Ako ang pagsilot, dili inyo. Kaya ang paghukom sa atong isikataw, nagpasabot nga gisilutan nimo ang imong isikataw. Ang atong trabaho, mao ang paggiya o paghatod o mga mensahe o unsay angayang buhaton sa tao dinhis kalibutan, dili paghukom. Ingon ang versikulo 3, dili siya itugot, dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tigpanalipod. Pwedeng ikaw mo panalipdas kino, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan. Kaya nag-ingon ang balang kasulatan, dili matulog ang imong tigpanalipod, imong. Versikulo 4, ang manlalaban sa Israel, dili gayon magduka o matulog. Nganong gi-illustrate man gyud ang Israel. Until now, gasige ra pag-iapogera. Di ba? Kung ang Israel igsoon, kung wala pa Ginoo nagtupod na dober nang nagbungkag. Kung ang Israel igsoon, kung wala pa Ginoo nagpalit panalipod ana, dober nang nahanaw. Doon na to'y panahon nga unom ka adlaw pila ka mga nason nga nagtabang, wala man napulbos lagi ang Israel. Kung mahitabo man gyud ang gira, wala man gyud tay mahimo sab. Ang atong mahimo mao ang pagpangayo sa Ginoo pagpakitabang. Even ang Pilipinas, o sa may atong iakal al kontra, kanang ato ang mga ginama nga mga one click igsoon, mga marmol ibala nga mulusot og lubi. No. Ang nindot natong ibala, mensahe sa Dios. Ang iyang mga mensahe nga mo'y bulikon aron dili ta maratol. Kaya makapiligot sa tao igsoon kana magkaratol, kana kabalaka, kahingawa, kabuol, una-una nga dili mao, mga negatibong mga desisyon, mga una-una nga basig maimperno. Ang maimperno gid ka ug ka magkinabuhi sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, dili sa sumala sa kartona.
Atong basahon ang bersikulo 1 ngadto sa 8. Atong ibasahon tanan. Ang Israel karon maison hangtod karon daghan pa kay pangutana. Pero kung girahon gyud ang Israel ang atong mahimo, mao gyud ang mga pag-ampo nga mogamit ang Dios o mga instrumento nga makatabang makaayuda po sa Israel. Kita sa Pilipinas kung girahon ta sa laing nasod wa man tay mahimo. Ang atong mahimo mao gyud ang mga pag-ampo. Lord, padalig di. Mao ra gini atong mahimo sa may atong ikasagang kanang atong mga sulpak mga gaisunan. Nga iutot tara man ang maigsoon sa mga misayan nga gikan sa laing mga nasod nga mga ngilngig ayo. Napay mga invento nila mga kaisunan kung Ginoo nga mga drone. Asa matamot-ago? Wa tay kataguan karong gira sa kapanahon ng sunod. Wa tay kataguan maigsoon. May paggira sa umasapo. Imutago ka kulay mga hapon magsigirag lakaw-lakaw sa highway. Mutago ka kakawayan na sulbat juga maison karon bisa mabangal pata watay kataguan. Pero ang atong mabuhat ang atong kataguan mao ang pagkamaayo sa Dios. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni si Alejandro de Cueva from Maderita, Bahay City, Negros Oriental. Uban sa iyang pamilya. Ang Ginoo magapanalangan sa tanan nga mga Cueva family diya sa Maderita. So, labi na sa akong ninong, si Ninong Jose Luis Katakutan. So, alam po niya ako ng eskwelahan na gitawag og Negros Oriental State University tungkol sa daghang mga problema. Mao nga wala pa insaktong desisyon so na makaluluoy mga estudyante biya. Una nga kahapong adlaw ni tior gyud ko kay doon na may mga balita ingon ni ana pero dili lang nato na i-mention. Ang Diyos lang yun ang maghatag ang pamaagi. Siyempre, bisan empleyado ta sa maong nga eskwelahan, dili biya lalim ang atong mga kaestudyantihan. Labaw sa atong mga ginikanan. Atong pasahon, matras tas bersikulo 1. Ingon diri, milantaw ako sa kabukiran, o nangutana diin magagikan ang akong panabang. Wow! Kanunay natong ipangutan-on ang atong kinabuhi kung asa yun nagagikan ang panabang. Kay kung ang panabang nagagikan sa ubang isikataw, ikatulo, ikaduha, ikaupat, lahi na sab ng tabang. Tabang na nagluot. Tabang na nagmahay. Muingon na nang ikaw manggon na pordo hinuon ko. Pero dias balang kasulatan, ang tabang sa Dios, wow, walay bayad, walay minilyon nga giingon sa kasulatan nga ang kaluwasan bayran nimo, wala. Gininhawa, kusog, everyday na tumigamit, dili ko ni kabayran. Ano na yung mensahe si Sir Alejandro de Cueva? Salamat Pastor, salamat sa Ginoo. Wala tayo laing pasidunggan. Wala tayo laing pasalamatan kundi ang pagkamayo sa atong Dios. Ingon si Salmista David, tulo ka mga tao, tulo ka hari ato ang pasihanan sa balaang kasulatan sa kinabuhi ni David, sa kinabuhi ni Saul, o sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Lig-on ang ebidensya nga gipamatud-an diha sa Biblia nga sa diha nga ang tao mahambog na sa kalibutan mobalik sa uno. Amen ba?
pila ka mga tao nga may lado na to dili lamang sa katilingban sa atong yutang na tawhan sa kinatibuk-an kadaghan kay mga artista, mga aktor atong makita sa social media karon nagkamang-kamang na hintaw nangapurdoy igsoon mao nga dili na to kay panginansa ang mga butang, posisyon, trabaho magibiyag sa Ginoo kanato ang ayan na to ikonsulta ngadto sa Dios mangayo ta kanunay kiya o magpagiya sabtas Ginoo. Milantaw ako sa kabukiran o nangutana diin nagagikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo. Wow! Maunay nindot. Kay kung ikaw o ako nahibalo sa panabang nga nagikan sa atong Ginoo, dito kaniya pasagdan. Nga nagbuhat sa langit o sa yuta, dili niya itugot nga ikaw madakinas, dili matulog ang imong tikpanalipod. Ang manlalaban sa Israel, dili gayon magduka o matulog. O kita, maikso, kung kapoy na kayo, matuog ta, matupas na kasibo, magduka. O niya, matuog yun, bisag maglingkod pa. Pero ang Diyos, wag yun siya magduka. Mahinungdan, ikaw o ako, kitang tanan nga dunay Ginoo, di ko ka basta-basta mamiliklo ang imong kinabuhi. Kung ang imong panabang gikan sa Ginoo. Diba? Versikulo 5. Ang Ginoo magbantay kanimo. Ang Ginoo anaa sa imong kiliran. Sige samay mo pa namas-tamas nimo. Kung ang Dios naa kanunay sa imong kiliran. Nag-atiman. Ang Ginoo magbantay kanimo. Ang Ginoo anaa sa imong kiliran. Aron pagpanalipod kanimo. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo. Ingon man ang danag sa bulan, panahon sa kagabi. Wow! Parang balak eh. Labaw pa sa balak. Kaya ang mensahe sa Diyos kay pamatunan na o matuod yun na sa imong kinabuhi. Versikulo 7. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Tanawa ra. Unsang klase sa kadautan? Disgrasya, balatian, tanan. Ikaw ipahigawas kung naa ang Ginoo. Problema, kawaladon, panginahanglan, tagbuon ta kung doon na tayo Ginoo sa itong kinabuhi. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. Kisay muamping sa itong kinabuhi. Ginoo, dili taho, dili karitula, dili pagtulunan sa nagkalaing-laing sikta sa kalibutan. Ang Diyos mo'y muamping sa itong kinabuhi. Ang Diyos mo'y siya'y mutipik sa itong kinabuhi. So, versikulo 8. Ang Ginoo magbantay kanimo, bisag asa o bisag unsay imong buhaton, gikan karon og hangtod og sa kahangtod. Tanawa. Bisan unsay imong buhaton, basta maayo atubangan sa Ginoo, mahimuot lang ang Dios. Wow! Pasalig na sa Ginoo, dili na pasalig sa tao. Mao nga sa kinabuhi ni Saul, nganong nahitabo si Saul namatay, wa magud sa mangayo guidance bisag gamay sa Dios. Sa iyang pagkahari niingon man si Saul, ako mao Dios. Atong basahon ang kinabuhi ni Saul o sa kinabuhi ni David o sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Tulo ka hari atong basihan o kuhaan nato pagtulunan sa atong kinabuhi mintras buhi patakaron. Mao nga ang Biblia, daghan kaayong makuhaan nato pagtulunan. Sikin sa ang mga tao nga giuswag sa Ginoo. Katubang mga garboso o katubang mga tao nagpaubos
mausap na inahitabo kaniadto. Ingon diri mga kaigsunan sa unang Kronikas kapitulo 10 versikulo 13. Ingon diri, Saul died because he was unfaithful to the Lord. He did not keep the word of the Lord and even consulted a medium for guidance. Wala siya mo konsulta bisan ginagmay nga giya sa Dios. Nganong namatay si Saul? Tungod kay wala sa mangayo o guidance gikan sa Ginoo bisan sa medium nga sitwasyon. Kay nagsalik siya sa pagkahari. Unsay giingon diha sa unang Kronikas kapitulo 10 versikulo 13, ingon diha, Saul died because he was unfaithful. Nganong sa iyang kamatayon, nganong namatay man si Saul, hari man siya, tungod sa iyang pagka-unfaithful. Tungod sa dili niya pagkamatinud-anon ngadto sa Dios. Kung ang tao sa kalibutan dili na gani sa matinud-anon sa Ginoo, that is unfaithful. Kung dili na siya matinud-anon, magsalig na sa siyang pagkaabilidaran. Magsalig na sa siyang kahibalo nga nakatunan din sa kalibutan. Mutaas ang iyang pride, mutaas iyang garbo. Kung ang tao dili na gani maminaw sa iyang isikatawo, even sa iyang pamilya, even sa iyang isikatawo, pride ang naghari ana, garbo na. Kay mo ingon gyud na, kamo ray mo alo advice nako nga ubos ra mo kaayo nako grangko. Right good ko. Makainom-dom ko sa akong amigo Manson. Dilir na ko i-mention. Yang mo ingon na bright ko. Wartahan ko. Aning abot mga kaigsunan. Nawagtang tanan. Sa kinabuhi ni Saul, kung atong ikumpara ang atong kinabuhi, balo lang mag-asa dapita kalibel. Usala tingali ta kabuhok, igsuon. Hapit na matanawa, buhok. Pero sa kinabuhi atong Saul, mura ko sa lugas na kita kabuhok sa pagkaharyaan ni Saul. Pero sa iyang pagkagarbo, patay oy. Matod pa diha, Saul died because he was unfaithful to the Lord. Dili na siya matinud-anon ngadto sa Dios. Sa diha nga si Saul dili na siya matinud-anon, wa na gyud sa mangayo guidance. Wa na gyud sa mangayo, wa na gyud sa konsulta sa Dios. Kay katuo naman si Saul nga siya mo Dios. Sama kang paraon kaniadto sa panahon ni Moises. He did not keep the word of the Lord. Wala niya ang pingi ang mensahe sa Dios. And even consult ang medium for guidance. Ingon gani kang medium ginagmay nga giya. Wa gyud bisa ginagmay. Sa itong kinabuhi man, so bisag ginagmay tingali atong buhaton kay ingon man ang Biblia nga even si Saul bisag ginagmay medium nga guidance, wa gyud sa mangayo sa Dios. Mao nga sa atong kinabuhi, tanan natong desisyon, tanan natong tinguha, tanan natong trabaho everyday atong ikonsulta natos Ginoo matag lakaw. Atong Martes mga kaigsuonan kapaglingo na gyud ko. O Lord, ni action ko tungo pag-abot dire. Kay wa ko kalikay, wa ko minghunong dias palay patay gyud ta. Madungo ko kita kung dili ta hospital minteryo gud atong po. Padulngan. Inay mga motorista mga kaigsuonan mas hari pas kasada ning dili kompleto. Mao ni tinuod. Wala pa yung nakasulat ana sa Senado igsoon nga atong i-minimize labi na sa mga motorista sa kabukiran. Grabe na gyud kaastig ni mga batanon karon. Dili na kay mga batanon hasta na mga idaran sa gawas tong nagtinaro kay dili po tanan. Dili na to i-general. Kay dili tanan mga barasubas dias kalsada na apay mapili igsoon.
Ampingi ang inyong kinabuhi. Ampingan ang atong kinabuhi. Ako mapaharurot man kung may igsoon, pero ako lang taon na sigurado nga wa may mga tao or walay mga maliksa nato kung maningkamot yuta uban ang giya sa Dios. Kinaabay mga maglakaw na igsoon, labi na skurbada, bulugir magid ko. Muhunong ko kung mahimo. Imin ba, mahalo na nato ang atong kinabuhi. Walay kinabuhi nga baligya sa tianggi. Walay kinabuhi kininhawa nga baligya sa public market. Pagkamatay na to, paingon lagi ta 6 feet below the ground. Wa na'y panahon ang tao mamatay. Ay ang kagahapon o iyang pangandoy mairis yun na matud pa diha sa Ecclesiastes. Mao nga sa kinabuhi ni Daniel, sa kinabuhi ni Nabucodonosor, ang namatya ni Saul ang kagarbo o ang napurduyan ni Nabucodonosor ang garbosa. Atong basahon ang sinulat ni Daniel, Daniel Kapitulo 4, versikulo 28, ngadto sa 37. Di kinahanglan atong paningkamutan ang pagtuon sa balang kasulatan aron makuhaan nato og dakong pagtulunan ang kinabuhi sa mga tao, sa mga hari, sa mga prinsipe, sa tanang mga tao nga naas minsahe sa balaang kasulatan. Sila mo'y atong kuhaan o pundasyon. Dili na karitula sa simbahan, oy. Dili na makaluwas sa tao. Dili na mga tubang. Atong basahon ang Dani. Tulo ka hari ang atong basihan karon. Kung kinsa ang taong nahimo nga duol kanunay sa Dios. Si King David. Sikat pa siyang pagkabatanon nga himo siyang bakiro sa iyang mga ginikanan sa panahon sa pag-away nilang Goliath. Mismo iyang mga igsoon gi-underestimate si David. I-lockdown si David. Giingnan si mga igsoon, bugtito ra kay ka David. Pero wala nagsalig si David. Ingon siya, wala ko magsalig sa akong pagkatao. Nagsalig ko ana sa langit. Nagsalig ko sa Ginoo. Mao nga si Goliath nang hinambog siya kay paglantaw niya ay kung nagita ka doktor te ka kagamay ni mo dibeda ka. Diba? Mao ba na atong mentalidad sa kinabuhi mga kaigsunan nga doon natay even sa mga Kristiyano, doon na may mga Kristiyano kasama ni anak. Nga kung mutaas na gani ang rangko, mutaas na gani nga muuswag na sa panginabuhi, ay maluoy matasok ang mga pastor, di naman tag down ay. Hindi na talaga mamamansin. Sa ato pong kinabuhi na sila, di ko tag down, manong po di problema hon. Di na ako gamito ng akong emosyon sa mga taong garboso. Kausik-usik, malaman na sa oras na to, kapaitanong na ako nakamuti. Napaitanong na ako nagsaging. In 1 year, nanak ko yung mga yagod-yagod. Wow! Kaysa mo entertain ko sa mga taong habugiro. Hello! Kung sa gingon din sa Daniel, nga before isilutan sa Dios, si Nabucodonosor, bingyangon-yangon si Nabucodonosor, ingon siya nga, pinaagis ko mga kamot, imo kining gingarihan, ako, di sikat yun. Doon ay tingo gikan sa langit. Nabucodonosor, right now, karon dayon, gipawian na kasi imong kasikat. Tanan nimo mga slugoon mo kontra na nimo. Uhawa gyud kasi imong gingarihan, muhimo, wikon kas mga baka. Nahitabo nahitabo. Kay walay nahitabo diha sa balang kasulatan. Base sa balang kasulatan sa mga tao kaniadto mga garboso. Like Saul, like Nabucodonosor. Apan si David nagpabiling nagpaupos. Ay ang mentalidad, ingon siya, mas mulahan ang magpaupos kay ipataas. Kaysa magpataas, ipaupos. The question is,
Asa man ay paingon ang ika sa taas, ipaubos. Sambingay nga ginagmay pero bukat sa nawi. Asa man ay gikan ang sa ubos, ipataas ko na lang alang paubos ka. Mao ka sa kinabuhi mo igsoon ni Nabucodonosor. Tanawa ra to. Kining tanan nahitabo gayud kang haring Nabucodonosor. Versikulo 29. Asa na mabasa, Pastor? Daniel Kapitulo 4, versikulo 28. Ngadto sa 37. Kuhaan na itong pagtulunan ang tulo ka mga hari sa unang panahon. Diha sa walang kasulatan, dili diha sa karitula. Amen ba? Versikulo 28. Ingon diri, kining tanan nahitabo gayud kang haring Nabucodonosor. Tapos sa usa katuig samtang naglakaw-lakaw siya dito sa ato sa iyang palasyo. Imagino na to nga nagnanaw-nanaw si haring Nabucodonosor dito sa atop sa iyang palasyo. Wow, iyang palasyo. Siya dito sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia. Kung iskutan gani nimo ang lugar sa Babylonia, perte ko na pagkadakuha. Migingon siya, kung sa'y giingon ni Nabucodonosor atong bantayan. Versikulo 30. Migingon siya, kini ang gamhanang Babylonia nga natukod pinaagi sa akong gahong. Wow. Unsay gipanghinambog ni haring Nabucodonosor na may mga alagad sa Dios nga sama niini kadaghan oy. Labaw sa tanan kung dili gyud magbasa og Biblia. Og nagbasa matingali pero wala gikinabuhi ang pulong sa Dios, habugi man. Kung maghinambog ta may so, kung mingkamang man si Nabucodonosor unsa pagkahata. Diba? Suro-suro siya siyang atop sa palasyo. Ingon siya, kining haring Babylonia. Kini ang gamhanang Babylonia nga natukod pinaagi sa akong gahong. Wow! Pinaagi daw sa iyang gahong. Matod pa na Nabucodonosor. Aron mapadayag ang akong dungganan, kadungganan o kahalangdon. Tanawara. O unsay gipasigarbo ni Nabucodonosor nga kining palasyo, kining hari sa Babylonia nga pinaagi sa akong gahom, sa akong abilidad natukod ni aron mapadayag o mahisikat ko. Daghang sikat sa kalibutan ay namatay man mga iso. Kung atong basihan ang Prime Minister sa laing mga nasyon nga ming kontra, asa naman to? Wala panhuman ang gira, namatay man. Wala man to hilabti maison, wala may news nga giunsa to. Muna sa atong kinabuhi. So, mapay magkinabuhi ng maayo atubangan sa isikataw o atubangan sa Dios. E kung maayo kasi mo isikataw, bisan mamatay ta. Kung mahimo, buhion pagyud ka. Pero mamatay ta, kung pala subas ta, may ra po itong mamatay itong matay klaro. Ang bugiro matong tawhana. Taas man to ay pride. Windy man to. Masa man ang windy pa, Pastor? Hanginon ba? Murag si Nabucodonosor, tanawar ako to. Ang akong kadungganan o kahalangdon. Wala pa gani siya ka istorya. Una-una pa, versikulo 31. Wala pa gani siya maka humagsulti. Nagsulti siya, pero wala pa siya kahuman. Sa iyang pagpahinambog pa, siya rin Nabucodonosor, wala pa siya kahumagsulti. Kuto pa siya ni Ingon Dires, kung sa iyang isulti, kini ang gamhanang Babylonia nga natukod pinaagi sa kong gahong, aron mapadayag ang akong kadungganan o kahalangdon. Versikulo 31. Wala pa gani siya maka humagsulti
may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Haring Nabucodonosor, pamati sa akong isulti. Kisay kasulti niini ang Dios. Ingon siya, Haring Nabucodonosor, kinsay kasulti niini ngadto kang Nabucodonosor, ang Ginoo. Ingon ang Ginoo ngadto kang Nabucodonosor, Nabucodonosor, pamati sa akong isulti. Ang imong gingharian gikuha na gikan kanimo. Hingin lang ka gikan sa katilingban, og motipon ka pagpuyo sa mga mananap, mahisama ka sa baka nga magkaon og sagbot sulod sa 7 ka tuig, hangtod nga muila ka na nga ang Dios nga labing halangdon mao ang magbuot sa gingharian sa mga tao og iyang katungod ang pagtugyan niini ngadto sa tao nga iyang nahimutan. Grabe naman. Unsay gisulti sa Dios? Ayaw paghinambong Nabucodonosor, right now akong gipakuha ang imong kahalangdon. Wa pagani sa kahumang kasuroy-suroy pa lamang sa palasyo sa Babylonia, dito sa atop doon na sa tingog gagikan sa langit. Sign kaning ingon, Nabucodonosor, hinginlan ka sa katilingban. Within 7 years, magkamang ka sa yuta. Marang-arang si Nabucodonosor kay itagag chance, pero sa Saul, siya to kill. Mauban ay ato pangandoyon igsoon na mahimot ang garbo sa katilingban, mahimot ang garbo sa tibok kalibutan. Mga Kristohano, naama po'y daghan ani. Gawa sa mga taong until now and forever, na dunay mga Kristohano, pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan nakasabot sa balang kasunod. Kaya dili tanang garboso, inisan nato itiwiran. Kaya ang tinud-anay nga nakasabot sa pulong sa Dios, nagkinabuhi, sumala sa pulong sa Dios, dili sumala sa pulong sa tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Filinario Florentino escape from Davao City. Sa mga escape family, sa tanang mga Florentino family, labi na sa akong igsoon nga diha sa Cavite City. Maayong buntag pastor og sa tanan sa tibuok mong pamilya, maayong buntag kaninyo tanan. Bila ka tawo nga atong nakaila, maordinary man, masikat man, mailado man sa katilingban, mayano man, ug atong masayran nga sa diha nga muangat na gani gamay, ayay miangat man kong pinulungan. Inambukan pa ta igsoon, mingon pa nga di na kini mapugngan. Sige di mapugngan igsoon, saman kita mo'y gabuot sa panalangin. Wala atas kumingking sa hari nga mao si Nabucodonosor. Pero ning iyong Dios, right now, wow na ko ang imong gingarian o ko ipon ka sa baka within 7 years. Marang-arang ka ipahinulsol si Nabucodonosor. Ang pangutanan, nahitabo ba to? Na nabalik ang iyang gingarian sa diha naming ila si Nabucodonosor. Wow! Gibalik sa Dios ang kabantong ni Nabucodonosor. Atong basahon nga tos unahan. Mao nga sa itong kinabuhi, wala di tayo arang mahimo kung wala ang Diyos. Doon na tayo mga inampuan kanunay, Lord, wag di ko'y arang mahimo kung wala ang Ginoo. Pero hinumdumi, kung magpabilin ganit ang garbo, wag di tayo mahimo. Pero kung mapinumsano ta, doon na di tayo mahimo atubangan sa Diyos. Labaw sa tanan, di sakta magtinapulan. Atong amigo isoon, patod pa niya, bukogi sa ta pastor, oy. Tinoon man ko na. Waaw na to sa atong una-una nga maingon ta nga, bahala na ang Ginoo pastor. Nahibalo naman sa ako panginahanglan. Yes, nahibalo ang Dios. Pero hinumdumi, ikaw o ako, giyatagan o kagawasan, unsao na to paggamit ang panahon nga gipiyag sa Dios atong kinabuhi karon. Magsigir at bilang ta, magsigir at tagyaka, magsigir at bukalo, naakahatay maani. Wow!
Muna klaro in 100%. Wa ko'y mutongha diya sa ato. Lungagan diya sa abuhag, di ta bukugi ison. Kung naamatas kabukiran, naamatas sa syudad, kung wa ganit ay himuon, magsigir takhanggap o hangin. Mga alagad sa Dios, mga Kristohanon, why mga tapulan? Ang tinuod ng Kristohanon, gawas to mga taong hilaw-hilaw sa may pay mga unbelievers, dili ko mo compromise. Mapay hako, mapay alalang. Ingon diri mga igsoon, ang imong gingharian gikuha na gikan kanimo. Hinginlan ka gikan sa katilingban. Tanawa ra na. Gihinginlan si Nabucodonosor even sa katilingban. Pero mas nindo, nagitagaan pa siya chance kay ni Saul kapatay yun. O pati yung ta dili ta hatagag panahon sa Ginoo kay atong ginabuhi dili man ni atong hawa. Bisag ibala patagan yun kung di kita palat yun, di man kita mamatay. Hello. Ang kamatayon ayaw kahadlok eh. Kahadlok kahinoon na mamatay ang atong espirituhanon at tubangan sa Diyos. Matod pa diri mga igsoon. Versikulo 32. Hingin na kagikan sa katilingban o mutipon ka pagpuyo sa mga mananap. Mahisama ka sa baka nga magkaon o sagbot sulod sa 7 katuig hangtod nga muila ka nga ang Dios nga labing halangdon mao ang magbuot sa gingharian sa mga tao o iyang katungod ang pagtugyan niini ngadto sa tao nga iyang nahimot. Kinsang katungod? Katungod sa Dios sa pagpahiluna sa mga tao nga iyang gikahimutan. Ang pangutana, nakapahimuot ba ta sa Dios? Ang Biblia nagpuri ba? Ang Biblia nagtugan sa matakusa nga ang panalanginan sa Dios o itugyan ngadto sa mga tao nga kasaligan. Diha na hinumdum si Nabucodonosor within 7 years. Marang-arang o gamay kaning sakripisyo si Nabucodonosor. Ikaw o ako pwede ba nasaligan o mga butang? Pwede ba saligan sa katungod gikan sa Dios? Yes. Alagari, silbihi, paningkamot, pagkukisap, dili sa pagyaka. Kaya ang panalangin sa Dios, ihatag na sa matinud-anon sa Dios. Matod pa dire? Ang gingharian sa mga tao, ang iyang katungod sa Dios, siya mo'y magbuot. Ang pagtugyan niini ngadto sa mga tao nga iyang gikahimutan. Ang buhaton ang obligasyon sa tao, maulamang nga ikaw o ako makapahimuot ngadto sa Ginoo. Bisag dili pa mahimuot ang ubang nimo, basta klaroho nato nga ang Dios mahimuot nato. Musugot tag sa dili, panalanginan yung kas Ginoo. Tagbuod yung kas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Marjon Ardenia, sa mga Ardenia family, dinhi sa kinatibukan o mga kasilinganan ng mga Ardenia family. Sa Pasto, dinhi sa Sitio Punglok, dinhi sa Sitio Balog. Mga Ardenia family, maayong buntag kaming tanan. Ano na sa mensahe? Maayong buntag pastor o sa tanan nga naglantaw sa imong live karon buntag. God bless pastor. Wow, kining atong gihimo, kining atong gibuhat
wala ta nag-after nga madato ta, kundi na ning kamuta nga usa sa atong kinabuhi mahimuot lamang ang Ginoo. Hinumdumi sa diha nga si Nabucodonosor nga wala na mahimuot ang Dios tungod sa iyang kagarbo, niingon ang Dios, ako'y magmuot ngadto sa tao o akong piyalan sa diha nga ako siyang kahimutan. Ang imong obligasyon, sir, ma'am, sister, brother, mga follower sa Shine FM 95.3, unsa may angay na tong buhaton aron mahimuot nato ang Dios, himuon nato nga malipay ang Ginoo. Unang-una, bisan giunsa ka, higugmaa ang nag-lockdown sa imong pagkatao. Ayos na dumti aron makita nga doon na kay Kristo na naghari sa imong kinabuhi. O hinumdumi sa diha na imo ning mabuhat ang Dios mahimuot sa imong gibuhat. Dingon ang Dios, pinalangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Sa diha nga si Jesus wala say balibad sa tawag sa iyang amahan nga mao ang Dios. Sa diha nga iyang gituman pagkahumani ang pabautismo ni Apostol Juan dito sa suba sa Jordan, naabli ang ganghaan sa langit. O adunay tingog nga nag-ingon, pinalangga kong anak, nahimuot ako kanimo. Sa kinabuhi ni Nabucodonosor, sa diha nga wala na siya kahimot sa Dios, gibawi ang tanan niyang kasikat. O mingkamang siya within 7 years, ni-ipon siya sa baka. O sa diha nga nakalinggat, nakahangad sa langit, dili day maayo nga magpasikaro ko sa akong pagkatao, sa akong isikataw. Adunay mensahe si Brother Raymond kanila. Amen. Ato ning basahon na to sa unahan. Ato basahon, versikulo 33. Diha nahitabo kini kang Nabucodonosor, gihingilan siya gikan sa gingharian, og mingkaon na lang siya sagbot sama sa baka. Adlaw-adlaw nahumot siya sa yamog og nanagas na ang iyang buhok daw balhibo sa agila, og ang iyang mga kuko mura nagkuko sa langgam. Barang-arang kaysa diha nga gisilutan si Nabucodonosor, mingkamang siya, mingipon siya sa mga baka, hasta ang iyang buhok mura na lang og baka. Tingali mura naglampungan sa kabayo. Os hasta iyang kuko maigsoon sama na sa kuko. Kay ming diya ang Ginoo sulod sa 7 years wala na siya atimanan. Versikulo 34. Niingon ang hari onya sa pagkatapos sa gitagal nga panahon. Pila ka panahon nga gitagal sa Dios within 7 years. Pila man katuig ang atong kinabuhi nga nas kalibutan. This is a time ang atong kinabuhi atong ihalad sa Dios. Dili pa ulahi ang tanan. Sama sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Versikulo 34. Tanawa na ang kinabuhi ng Nabucodonosor. Niingon ang hari, onya sa pagkatapos sa gitagal nga panahon, ako si Nabucodonosor, minghangad sa langit o mimbalik kanako ang maayong pangisip. Tanawa ra. Sa topa sa diha nga si Nabucodonosor hambog kaayo, wala dito sa maayong pangisip. Unang mga Kristohano, bato-bato sa langit ang matamaan, huwag sanang magalit, talagang totoo ito Sa diha nga ang tao mugarbo, wala di ay pangisip nga insakto. Ang isip anak dili mao, kay dili na mao
gikan sa Ginoo sama ni Nabucodonosor. Sa diha nahibalik ang iyang mga ayong pangisip, nakahangad siya sa langit. Hello. Sa diha nga ikaw ug ako, nakahangad kas Ginoo, nakahangad kas langit, Lord. Salamat sa imong pag-ambing na. Salamat sa imong pag-atiman. Mawa ang garbo sa tao. Ano mawa man ang garbo sa tao, kaya naghari niya ang Ginoo. Ikaw o ako din sa kalibutan, kung ang naghari nimo mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa tao, wow! Until now and forever, palagi tayo paubos sa itong isig ka tao. Bisan nakita nimo nga mas advantage ka kaysa ilahang kinabuhi. Kahit ano nating natutunan sa mundo, huwag nating ipagmayabang kahit kanino tao sa mundo. Kahit anong naabot natin, bisag unsa pay nahuman atong kurso, bisag unsa pataka-edukado, apan hinumdumi kining tanan gikan o gikan sa tong Ginoo. Sa diha nahayabli kung nahibalik ang iyang panimuot, nagkahangad si Nabucodonosor. Wow! Sa diha nga nahibalik ang iyang maay panimuot, usay nahitabo? Nibalik sa kaduganon or wala? Nabalik. O sa diha nga nahibalik ang iyang panimuot, nagdahig na siya sa Dios. Mga Kristohanon, mga garbosong mga Kristohanon, kinaamasap ani, dili ta magsalit. Dili man hinuon tanan. E doon na may mga Kristohanon hantod karon, nagpabiling, nagpaubos. Bisag nakita nila nga mas advantage sila sa kinabuhi kaysa uban. Amen ba? Matod pa ni Nabucodonosor, miingon ang hari, kinsa gasulti aning ang hari. O niya, pagkatapos sa gitagal nga panahon, pila mato katuig, 7 katuig niyang sakripisyo. Ako si Nabucodonosor, mingangad sa langit o mibalik kanako ang maayong pangisip. Sa tupa kung imo na isang sabto, kung doon ay mga Kristohanong hapugiro, huwag yun ay pangisip. Nanay pangisip pero dili maayo. Dili insakto ato bang as Ginoo, dakot na ato bang as Ginoo, pero sa iyang giisip, sakto siya. Naaba nato na sa kalibutan, daghan oy. Musika terkalit, pero mawagtag sa kalit. Matod pa diri, gidahig o gipasidunggan ko ang Dios nga labing kamahalang doon, nga buhi hangtod sa kahangtod. Nagdahig siya sa Dios. Kung ang usa ka tawo adunay maayong pangisip, dili siya kapugong sa pagdahig sa Ginoo. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan Nixon, sa atong kinabuhi dinis kalibutan Nixon, ang tanan nga atong nahugdan, iya dinis Ginoo, dili ni iya sa atong pagpaningkamot. Ang atong pagpaningkamot maigsoon usa lamang ni kapundasyon, pagtuman sa sugo sa Dios. Kay dili sabta panalaginas Ginoo kita maningkamot. Please ang matag usa na even sa sayong kabuntagon naghatag ta og panahon aron sa pagpatalingog sa mensahe sa Ginoo, dili sa pagpatalingog sa mensahe sa simbahan o sa tao. Mga follower o listener sa Sign FM na nagsunod sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao, wa na to dakong pagtulunan ang balaang kasulatan atong ipadayon sa pagbasa ang mensahe. Mabulokon ang mensahe sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Ingon diri, ang iyang gingharian malungtaron o magpabiling gayon hangtod sa hangtod. Ang tanan nagbuyo sa yuta, dawalay bili alang kaniya, o gibuhat niya ang ihang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atuas sa langit o sa mga nagbuyo sa kalibutan. Walay makapugong kaniya
sa buot niyang buhaton. O may makapugong, makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Naabli ang una-una ni Nabucodonosor. Nagmahay siya nganong iyang gipangutana o nagpanginambok siya sa diha sa panahon nga wala say maayong pangisip niya itong panahon. Apan ang tinun-anay nga Kristohanon nga maay pangisip, wow, magpabiling mapainupsanon atong pangan sa iyang isikatan. Sa pagkabalik sa akong maayong pangisip, mimbalik usab ang akong matahong agraw. Sa dihang ang naibalik na ang maayong pangisip ni Nabucodonosor, mimbalik usab ang iyang pagkatahon. Mga listener, mga follower, mabalik lamang ang atong pagkaanindot sa kinabuhi kung ikaw o ako doon nagukay Ginoo. Mabalik yun ang nindot na itong kinabuhi. Ang atong kinaiya, ang atong batasan, ang atong pinulungan, ang atong desire sa kinabuhi. Dili kita tigpagawan, di kita tigpaginambok sa atong isikatan. Sikit sa nata ato bangan sa atong Ginoo. Matod pa dire, ingon si Nabucodonosor, sa pagkabalik sa akong maayong pangisip, mimbalik usab ang akong matahong, o gamhanang gingharihan, o ang akong pagkahalangdon, mimbalik usab kanako, ang akong mga magtatambag, o ang akong mga sinaligan, o naghari ako uban sa labaw pang kabantog. Kinsay kasulti si Haring Nabucodonosor sa diha ang nahibalik ang iyang maayong pangisip, nakahangad siya sa langit. O labing halangdon nga Dios, salamat nga imo kong ipahinumduman sa akong pagkagarbosong pagkatao. Pero si Saul ang nakaproblema kay patay man yun. Pero si Haring David kanunay siya nag-ampos Ginoo nga niingon sa salmista David, giyahat ko ang akong mga mata sa kabukiran, diin ba magagikan ang akong tamang, ang akong panabang nagagikan sa Dios. Grabe, kinsa may ato kuha ang pagtulunan. Kining tulo ka mga hari, waan atong maayong pagtulunan. Apan ang hari nga mao si Saul, dili na to siya sundon. Kay hantod siyang kamatawon, pero maging karbuha, bisag namatay na siya. Apan si Haring Nabucodonosor, sa diyang naabli ang iyang una-una, wow! Mas nisabot ang iyang kabanto sa panahon sa paghari dito sa Babylonia. Sa itong kinabuhi, we can try to ask in our own self, Lord, igo na ba ang akong nabuhat para mahimayang ka? We can try to ask sa itong kaugalingon. Or nagpadayon bata na nagpataas o nagpasikarbo sa atong kaugalingon. Mga kong dispensa may sure kaya nagtawag-tawag tong ako ang kinamanghuran na binako kong sa'yo na kay kasakit yung taon mga kaisona. Una nga ako mga anak palangga din ako uban ang tabang sa Ginoo. Mahala ang inyong pamilya, mahala ang inyong asawa, mahala ang inyong bana, mahala ang inyong mga kaisona, mahala ang iglesia, mahala ang inyong sikataw sama sa pag-igugma sa imong kinabuhi.
labaw sa tanan mahala ang Dios. Sa diha ng tao igsoon nga nagmahal sa Ginoo, mutuman siya kung unsay ipatrabaho sa Ginoo. Wala siya nanumbaling sa iyang hingkag sitwasyon. Sa pagkahibalik sa akong maayong panghuna-una, pangisip, mimbalik usab ang akong matahom o gamhanang gingharian o ang akong pagkahalangdon, mimbalik usab kanako ang akong mga magtatambang o ang akong mga sinaligan o naghari ako uban sa labaw pang kabantog. Karon ako unsay gisulti ni Nabucodonosor, iya gyud gi pamatud-an ingon sa ako karon ako si Nabucodonosor nagdaig o nagpasidungog na sa hari sa langit. Ingon si Haring Nabucodonosor, ako karon nagpasidungog nako sa hari nga tuwa sa langit. King of King, Lord of Lord. Ikaw o ako, walay laing Ginoo nga angayan natong ludan. Walay lain natong Ginoo nga angayan natong ibutang sa itong kasing-kasing. King of King, Lord of Lord, mao ang Diyos. Ano na yung mensahe si Brother Marjon Ardenia? Amen. Ingon, diya sa balang kasulatan, wala na'y lain nga ngalan dinhi sa silong sa langit nga arang makaluwas sa atong makalag, maulamang si Jesus. Siya lamang ang makahawas sa imong kalisod. Siya lamang ang makahawas sa mga problema. Siya lamang ang makasulbat sa kagubot sa imong kasing-kasing unang. Mangutan na takaroon sa itong kinabuhi. Sikin sa mata nga ikumparar sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Siya ang hari sa Babylonia. Siya ang tao nga ilado sa paghari niya itong mga panahon. Apan sa diha nga wala na sa insaktong pangisip, gikuhaan siya sa katungod ni atong mga panahon na sulod sa 7 ka tuig. Mingkamang si Haring Nabucodonosor. Higala, inong ubos nga igsuon, ubos nga higala sa FM radio, sa social media, wala tay lain na gidala. Mao ang Biblia ang mensahe sa Dios. Kung doon na matay nakabot nga profesyon, kung doon na matay nakabot nga trabaho, nga gipiyal sa Ginoo, magpabilin ang inyong ubos nga higala, magpaubos sa atong kaugalingon. Kay hinumdumi ang balaang kasulatan, mas pulahan ang magpaubos kaysa magpataas. Kaysa magpataas, ipaubos. Ang atong oras karon igsoon, alas 5:51 sa kabuntag. Dakong pribilehiyo kay gayonan ang pagtuon sa balang kasulatan. Kay maunay mo dala sa insakto diha sa rinda sa maayong pagkatao at tubangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mamay Madagat nagwasosap sa atong programa. Tanawa ra gud si Nabucodonosor. Sa diha nahibalik ang iyang pangisip, niingon siya, ako si Haring Nabucodonosor. Ming-ilah sa usa ka hari ngadto sa langit. Unang usa ka tawo karbuso na, dili na siya mo ila Ginoo. Dili na siya mo ila na si Kristo. Hinumduman nato sa laing mga nasod. 2025 ang usa ka ginang nga niingon siya, zero God, meaning nasura. Minabot ang kalayo sa mao nga Los Angeles niadtong panahon. Pila ka mga tao, pila ka mga aktor nga nawad-an og mga mansyon, 400 million. Usa lamang kaadlaw tingali na sunog ang maong nasod. Pila ka mga taong garboso sa tibok kalibutan nga nawagtang o kaptangan.
kung ikaw o ako, kung gipiyalan tas Ginoo ang bingi o ayaw na siya ipasikar ko. Hinunua, ipasikar ko ang hari nga mao ang Ginoo. Lord, salamat sa imong pagsalig na ko. Sama ni Haring Nabucodonosor. Ingon si Nabucodonosor, dig ila ko sa hari nato sa langit. Ingon siya, karon ako si Nabucodonosor, nagdaig o nagpasilungog sa hari sa langit, kay matarong ang tanan niyang buhat, o husto ang iyang mga paagi, o katong garboso iya gayong ipaubos. Kinsay kasulti? Si Haring Nabucodonosor. Katong mga taong garboso, ingon siya, ingon si Haring Nabucodonosor, ipaubos kayon sa Ginoo. Mga Kristohanon, mga dili Kristohanon, hinumdumi ang mensahe sa Dios. Kay wala ta nagdalag title sa simbahan, nagdala ta sa kamaturan nga maghatag kanimo, kanako o kanatong tanan sa kagawasan diha sa tawhanong kinaayag batasan. Kay ang tawhanong kinaayag batasan sa tao mahimong garboso at tubangan sa iyang isikataw, apan ang batasan at tubangan sa tong Ginoo magpabiling mapainopsanon kayo. Diningatak na og David sa kabangtagan. Nang gihatag sa Dios sa mata ko sa kanato, atong ibutan sa atong una-unag kasing-kasing. At kining tanan nga atong nahuptan sa kalibutan, gikan sa atong Ginoo. Mayado man ta ng tao, maedukado man ta nga tao, ukon sa may atong abot sa kalibutan karon, ang ngayon atong himayahon ng Ginoo. Mag-abot na isod. Agi pagtapos sa atong ulaton, manginaot ang inyong ubos nga alagad sa samang takna sa samang higayon, mag-uban-uban ta sa atong programa alam sa pagsunod sa mensahe sa Dios nga may maghatod ka nato kadaugan, maghatod nato kausaban, maghatod nato kalampusan ug bag-ong kinaipatasan dinis kalibutan sa diha nga ang tao maminaw sa mensahe sa atong Ginoo, dili maminaw sa mensahe sa atong isikataw. Mag-ampo tayo sa adunay mensahe si Brother Marjon Ardenia. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Mag-ampo tayo sa labing kamahanan o may kong maong kang Diyos. Salamat Amahan sa imong pagkamahal. Salamat o Diyos sa imong pagkabutan. Salamat o Diyos sa imong pagkatinglan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping o pagtigig sa mong kinabuhi. Labaw sa tibok na kong panimalay, sa mong tulok ang mga anak, sa kong ugangan, sa kong asawang anak karon sa Saudi Arabia. Sa tanan na mo makaigsunan diri sa balok, Lord. Sa tanan mo kaigsunan dapit sa Pilipikan nga pinanguluhan ni Pastora Efren ni Akapturan. Sa tanan mo kaigsunan diha sa Kasagangkal nga pinanguluhan ni Pastor Arnold for Vilagantol. Sa tanan mga Vilagantol family, sa tanan nga mga Aguilar family, sa tanan mga Arias family, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, sa pamilya usab ni Pastor Argos Arias na sa Bakong, Lord, sa pamilya sa mga Elhig family, ikaw magapanalangin diha sa kampi, Lord Ama. Sa tanan karon nagsunod dining mao nga programa o sa tanan nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa kong mag-igsoon sa Manila, sa mong station manager Pastor Gideon Candelario, sa mong general station manager nga si Pastor Kim Ryan Makasaw. Ikaw o Diyos mag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. O salamat o Diyos sa imong pag-atiman nini mga David. Ikaw nag-supply ka na mo, nag-atiman o nagtipig o nag-amping nini. Dumog himaya nga nalagod ka nimo ang tanan. Inag-isang ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban sa samang takna, sa samang higayon o mga adlaw, mag-uban-uban ta sa atong programa dinhi sa Shine FM 95.3 sa dayal sa inyong mga radio. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kanato igsoon, ilabi na sa tanan nga nagsunod dinhi sa Shine FM. Maibot ta kanatong tanan mga kaigsuonan sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario,
Sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend King Ryan Makasaul. Ano usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon dinhi sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio o sa social media Luzon, Visayas, and Mindanao o sa kinatibukan sa kalibutan. Ang inyong ubos nga alagad manamilit sa pag-ingon, Pastor Safri Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan ang atong oras 2 minutes more mag-alas 6 na sa kabutangon. May pagsikay-sikay, may pagpamahaw, may pagpangapit ang Ginoo magapanalangin sa matapos.